5 ka adlaw nga sirada ng tanang mga samang sa dakbayan sa Talisay, panahon sa kalagkalag. Si Chona Carrion sa report. Sa pasiunang nasabutan atol sa Tigom, sirad-an ang 4 ka mga samang sa dakbayan sa Talisay sugod sa Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 3. Apan bisan pa niini, mupakatap gihapon og mga pulis ang Talisay City Police Station sa dili pa sirad-an ang mga samang kay gipaabot nga mudagsa ang mga tawo. Matud sa hepe sa Talisay City Police nga gilimitahan gihapon ang musud sa mga samang ug gidili usab ang mag-istambay sa sulod. Pahinumdom sa Talisay City Police Station alang sa mga senior citizens o mga minor de edad nga bawal ang pag-adto sa mga sementeryo gumikan kay 24 oras pang gipatuman ang curfew ordinance alang kanila. There will be only limited number of persons per kanang bisitahon nga lubong. And of course, we must always remember that senior citizens, minors, and those with commodities are still on curfew. So please expect that you will not be allowed entry. Dugang pahimangno sa kapulisan nga gidid-an usab ang mga ilimnong makahubog, magsugal ug magdala og sound system sud sa mga sementeryo. Mangayo gihapon ang kapulisan og quarantine pass sa mga mosulod sa sementeryo ug mupatuman sa social ug physical distancing, lakip na ang pagsulob og face mask. And under an MGCQ here in Talisay, we are still following the use or complying the use of quarantine passes. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisda.